Ginasuro din yung wifi ron, boss. Pwede? Musuri ba dahil kong wifi kung dili pwede? Hindi muhulog me. Magpuno ra ka diri ah. Dili na! Global man gud, di ba? Unsa man ang global, boss? Grabe, pati global, wala kabalo. Kanang lukop tubok kalibutan ba? Grabe. Wala na may mga agas na yung tuba ng lubiya. Ibis mo na akong pungwarta. O ginabuhi sa akong pamilya. Nihinay na noon siya. Unsa ka inindot pungwarta? Kanang patok sa pananaw sa mga tao ba? Ay! Puslaman wala to ginagamit sa balay. Kato na lang. Kini. Kini may nindot ang pungarta karon. Kay dili na maasol sila mahulog-hulog og wifi. Kaya ako na silang atuon. Mangitak sa ko. Idara customer. Bro ni hulog ni wifi dras pikas ba? Ako ning dulon para diri na sila mahulog sa kuha. Nagulog mo wifi sa pikas, boss? Oh, boss. Nado di ay. Ay na magulog dira ah. Diri na magulog sa kuha. Unsa day na imong wifi? Kusog na? Kusog oy. Bisag naara mo sa inyo ah. Abot ni ba? Sure, oy. Wala man gani na wire imong wifi. Naanay weroy, dili na mo makitaan. Kay nakalutars man. Di ay ba? Kailangan pa dayon nag-gyman para makitaan. Uy, nya. Hulog na mo kay para mahalakaw nako. Para makita po customer dito. Unsa man? Muhulog ka diri ah. Testingan na to. Aron nga matistingan na tong wifi niya ba? Ayoy, tistingi. Hulog na diretso para dito niya sa inyong balay magsipi-sipi. Unsay sipi-sipi? Sipi-sipi ba? Cellphone. Dili, di ka Digimon? Lain pa ato. Mabutin mong wifi sa balay. Abot, uy. Global man eh. Bisag asa mo. Abot ni. Awira ano imong wifi no? Mabot bisag asa. Unya, unsa may pangalan na imong wifi? Pangita dia, Samuel Global Piso Wifi. Nga, pila ka oras ang gis ani? Si oras. Inuras din na ilahada. Tinuig mo na ako ah. Maong hulog na. Labong naka-promo pa. Oh, mao na ni. Unya, asa dapat muhulog? Tri ara. Nya, okay na. Kay mulakaw na ko. Kay mangita na po kung mahulog dito. Usuga sa imong wifi no? Kusog oy. Global gani no. Unya, pwede na may mauli ani. Ay, bisa pag duwa pa mo katuig nigdaay sa inyong balay. Kusog kay na. Tinuod ba ka ni no? Aw, di man nato ni may balaan kung dili nato testingan. Maupod no? Dorak pa no? Huk pa jo, huk ba? Oy. Awa na, naglag na, awa na. Ay, sa maning sa maning wifi ni mo bro, pero ti maning hinaya bro. Buka nga sa inlan ako nimo nga, dili man ako ang wifi. Sinahan man ni. Ha? Di na mo liyo. Wala ni, pilit na eh. Iskot maning ako na tas kilano, sabar ako. Ano gwardiya ni ron? Pay mo daw, wifi! Bisag na mo sa abroad, abot ni! Kita man oh. Tinggit. Jesus, ay kana orag. Lah, idala pa sa wifi ka. Suroy ra. Wifi bay. Toto triya. Wifi dia, wifi! Bay. Unsa nang suroy ni mo bay? Wifi! Dili di man dungog. Gilinar man og sigsagit dire. Wifi? Pwede na isuroy ang wifi ron? Ambot, kaya wala mo na ginadala ang wire. O gani. Ug naa man siguro na gamay. Pintas-pintas man galon. Daldala pag modem. Yay gamay bitaw, mahulog lang mo ron. Bitaw no? Ginasuroy din yung wifi ron, boss. Pwede? Musuri ba dahil kong wifi kung dili pwede? Hindi muhulog me. Magpuno ra ka diri ah. Dili na! Global man gud, di ba? Unsa man ang global pre? Ambot, ganun, sa mua, magkamangutan na. Saya, pangutan na ako kasi tagiya na. Unsa man ang global boss? Grabe, pati global, wala kabalo. Kanang lukop tubok kalibutan ba? Uwira no? Gusto gid siguro na kayo. Di na to na may balaan, o di na to testingan. May pa, hulugan na nato siya. Sige, ulog to. Pilang G's, boss? G's? Nag-promo man ko. Duwa ka tuig. Dua ka tuig yo. Uwira hanggang ka. Ha? Ulog na to. Kasi pangalan sa wifi, boss. Tanawa dia. Samuel Global Piso Wifi. Ang itag pangalan ni. Kaminos mo ng mga bataan eh.
Bantay lang mo ron. Na mo pangulog diha? Wala kayo. Wala. Ay, ako wala. Jis na rin. Ako jis. Na ako dire pero nakasilupin man eh. Pila man na. 50 ni. Ah, di ala. Boss, pwede na ni? Oh, pwede ra. Pwede na daw. Pwede na daw. Tulog dito bay. Sige. Una. Nakakunik ako. Ako. Wala na po. Okay na. Boss, okay na boss. Okay na? Oh, kusog man yung gani. Kusaw kay nay. Global na, tibok kalibutan. Bantay ka. Sige, tinutugod na mi. Sige, sige. Awa na mi. Awa na. Awa na da. Lawat yan, lawat. Pagkadaog na taan ba? Signal eh. Nade, gamay ya. Talungon be. Wala ba? Wala lagi kali. Wala oi. Scam man eh. Ay, scam lagi to bay. Scam gitu yang global ba? Oh, nakasalim ang namabuang oh. Iyon, nahog balik be. Asal. Ano, balik ka ba? Balik. Ang pusa-pusa pa dito. I-off na po. Kalat pa! Wala na pod. Ay. Kung ni pateng, oy. Dili na na ako'y balik on. Agam ninyo. Ala, nawala lagi kalit ang signal. Scam gyud lagi.